Mabungahong hapon mga igsoon, live ta. Share sa nako mga igsoon. Palihog i-share atong live. Ako sa i-share mga igsoon. Okay, so done sharing. Charge for it. Right? So kumusta mga igsoon, live ta karong hapon? Salamat sa Ginoo kay gitagaan taghigayon nga maka-live taliwala sa kabisi dagang schedule mga igsoon, but still gitagaan ta og higayunan sa Ginoo. Blessed afternoon. Wala na. Isa man ni Pastor James, blessed afternoon sad. Sa mga nanin indagan man dayon. Report search manlangit or jilip gibali-bali siguro ni ba. Good afternoon, Pastor. Shout out ko sa Bespo family from Aurora, Zamboanga del Sur. Shout out sa Bespo family from Aurora, Zamboanga del Sur. Greetings from Loma FBP. Good noon sad igsoon Ben Shona. Shout out sa Pinamungahan, Cebu. Si Sister Elite Laraga Bilyarazo, Shika Helwa. Maingod to sa igsoon. Shout out sa mga OFW nga nagtanaw og nagatang kanunay sa tong live. Lain-laing kanasura no, nasa lain-laing dapit diri sa kalibutan. Namos kong pag-ampo kanunay og always ko nag-ampo nga mayo inyong kahimtang og proteksyonan mo sa Ginoo, tagbon yung panginhanglan. Okay, Shika Helba from Davao City. And shout out sa mga naka-permanent resident diha, no? And mga seafarer, mga seaman. And then as always, akong gi-shout out ang atuang mga followers diri, no? 260,000 followers of Mabungahong Kristohanon. And then akong gi-shout out atong mga subscribers ani nga page. Salamat sa inyong effort bisan wala mo gi-encourage na ko nga mo subscribe ani kay naay bayad 52, 51. But still nag-subscribe ang uban. Salamat. I appreciate it bisan wala ta mo ingna. Pero ako jud mong ingnon nga subscribe sa YouTube channel kay Freira. Kay wata ka ba ibalon iba ni ani ba? Kuhon iba ning Facebook so adto ta sa YouTube makita. So ang link na sa caption ning live. Anyway, shout out nako ang mga new followers ani nga page. Welcome kay mo ani nga page. Wala ni debate. It's not about religion here. It's not about denomination. It's not about church or unsa diha grupo. But it's all about Jesus and His Word. Biblikal lang ta kanunay diri. Mayong hapon, Pastor, ipatukar na pud nato ang mga speaker, mga igsoon. Bluetooth ipakusog nato para maglanog-lanog ang pulong sa Ginoo. Salamat, Brad. Jasper MPP ko, kung wako masayop, taga Jensa ni. Salamat sa kanunay pag-atang sa pulong sa Ginoo. Mayong udtobod, good afternoon, Brother Gelvin Magliwanas Aurelio. Okay, salamat sa pagpaminaw, no? Praise the Lord. And shout out na ko ang again Cebu City Jail Maximum 4,
Shout out na ko tanan dia sila Brad Aris, Brad Kinit, RDC 123, Brad Ibang, shout out si Mayor Jao, shout out no. And shout out ako si Brad Mago ni gawas na naspasil. Okay, kita ta pohon brother og sa family ni Brad Mago. Maayong hapon Pastor James watching from Negros Oriental, Neljon. Again, I just want to encourage everyone to share our live this afternoon atong palanugo ng pulong sa Ginoo. Atong ipakatag ni igsoon mao ni nindot sayang na ipakalat ba pulong sa Ginoo dili nang sayop sa igsoon na to or sa katao na to. And aside from that, pwede ninyo i-mention yung mga higala diri sa comment section. Pwede ninyo i-type out at followers at highlights para makabantay inyo ang mga higala. And aside from that, Igsoon, our topic for this afternoon is very interesting. Why? Kay nadi atong tema unsa man gyoy maghatag og kinabuhing walay katapusan or makaluwas. Ang relihiyon ba gyud or si Jesus? Di ba? Ato ning klaro maayo karong hapon mga Igsoon. Unsa gyud ang makaluwas or maghatag og kinabuhing walay katapusan? Ang pundok ba gyud ang relihiyon, ang simbahan or si Jesus lamang? Di ba ito nang klarohon? So katong mga friends ninyo da mga igsoon nga sige ingon nga sila joy sakto og luwas na og sila may nay kinabuhing walay katapusan. I-mention dire. Okay, kung kinsa joy gitawag og maghatag og kaluwasan, ang relihiyon ba, ang simbahan, ang santos, unsa diha? Og si Jesus ba? Okay. Shout out Brad, akong usa sa akong disciple nga nagtrabaho si Brad Artans John. Shout out nani siya Panglaw nagtrabaho. Nigawas na sa Banno, Brad. Unya sana matud pa ni Sir pan niya mo testimony dato karong Domingo. Wa pa siya si Mana nakagawas. Okay, so salamat sa Ginoo Iman ibalik sa Sunday. Ikaw Brad, makalugar ka laag sa tadiri. Iuban ko Brad kanunay sa imong pag-ampo naaman mi karon sa Panglaw nagpuyo. Sige. Kanunay na Brad, kanunay. Ampo kinatong di kaila kamo na ba? Gikan sa mi nagchat-chat ni Brad Junjun karon na Cebu. Okay? So pasensya na mga igsoon, mga disciple ni nako ang GPL sa Ginoo, mga former inmates kaniya ko ang gikastorya. Okay, Bing L. Felix, shout out watching from Dasma, Reñas, Cavite. Thank you ma'am, thank you sister for watching and listening this time. And again, ang atong topic karon igsoon, unsa gyud makaluwas? Kinsa gyud maghatag og kinabuhing walay katapusan? Ang relihiyon ba or simbahan or si Jesus? Ato ning isgutan ron. Or si Maria ba or ang mga santos? Ato ning isgutan ron. Atong pasultiyon ang Biblia, dili ako ang Biblia. Rondals, padayon sa pagkatag sa pulong sa Ginoo ni Hesus Kristo. God bless sa imong kinabuhi. God bless you more, igsoon. God bless you more. Salamat sa pagpaminaw ug pagpamati. And shout out na ko tanang kapulisan sa Luzon, Visayas, and Mindanao, especially to a good friend of mine sa Davao karon, si Sir Rogie Abergonzado. Kabalo na ka. God bless Brad. And mga Brad nako sa Alpha Kaparo, lunglib yung tanan diha. Shout out ninyo no. So pataas na tungalan sa Ginoo, mao gini akong ibalik-balik ninyo kanunay. Basta naa ako ninyo ingon nga usa sa spiritual advisor ninyo. Ipataas na tungalan sa Ginoo no. Skip throne in arms. Dili na to kalimtan ang number 1 sa atong hierarchy, God first. So in everything we do, let us put God first. Kay sigurado ang hayag nga ugma, sigurado ang taas nga kinabuhi, sigurado nga mahanay, maplastar atong kinabuhi, unya mabuutan ta mga brad na ko diya, mga akro no. Okay, so ang lungli ba sigurado ang mahabang buhay mga kapatid, sigurado basta ipataas na to ang ngalan sa Ginoo. Hello Pastor, shout out. Palihog. Watching from Duol naman dito. Mauman din ni. Okay, kaila ko nimo. Watching from Poblacion, Inabanga, Bohol. Si Lord Jesus Christ sa Diyod ang makaluwas na to Pastor Dili Arlenion. Amen. So shout out Sister Christine Mi Ortiga, Apaw ug sa imong bana. Shout out. Salamat sister sa pagpaminaw. Praise the Lord. And shout out Pastor from Nabal Biliran, Jennifer Dahoya sa Sidor. Maing hapon sa Digsoon. Salamat Brad sa kanunay ug pasensya kayo Brad, wala na kay ko makauban ninyo kay pirmi nagtan-aw sa imo live. Sabot ra ko na Brad. Arjan, God bless kauban sa mga sawa diha. Ask ko Pastor kinsa jud nagsulat sa
sa pulong sa Bible Pass, curious lang. Ang actually igsoon ang nagsulat gyud nakabantay ka sa New Testament kana bitong mga, di ba, example John, mao gyud na sila nagsulti, sila si Paul tanan diha niya. Gikuan lang na siya kanang ang original gyud na dili na Bisaya, dili po na in English. Sa lain na nga sinultian unya gihubad bitaw. So mao na siya unya, ang uban moingon nga sinulat lang og tao. No, so yes, ang nagsulat ana tao pero mga dinihugan. Alagad sa Ginoo bitaw nga kabantay kay igsoon nga siya ding ato siyang basahon, nga atong i-apply atong nabasa matuman tungod kay tinuod na siya, dili lang na merely nga pareha sa sinulat nga libro, sinulat lang aning unsa ang mga basahon, kung dili ang Bible is the Word of God, and aside from that makahatag og transformation na to. Lahi siya sa ubang libro, balaan siya. Hello Pastor, maayong hapon, time na gyud kaayo, sige kog scroll, salamat sa Ginoo nga na-view ko from Silway Utso, Pulumulok South, Cotabato. God bless, Pastor. God bless you more, Sister Risa Guder Mids. Kanindot, ingani nga klase sa pagdasig sa mga akro, Pastor, kay akro akong papa, makabless kayo. Okay. Buhay pa yung papa, sis, i-regards ko. Ganahan siya, mula ko sa inyuha, sa imong papa. Lago na ko na, mag-share me. Okay? Shout out, Chichi Richie. God bless you, sister. Salamat sa imong kamaayog ni Brad Ryan, ha. Namos kong prayer kanunay, kita tapuhon, itugot sa Ginoo. Og shout out ang Christ Kingdom Outreach sa Karkar, Cebu. May hapon, Pastor, watching from Hilongos, Leyte. God bless. God bless you more, Ma'am or Sister Mylene Cortez. So, again, palihog og share sa atong live, mga igsoon, kay nindot ni siya atong topic karon. Ato ang klarohon diri kung kinsa joy makaluwas og maghatag og kinabuhing dayon. Ang relihiyon ba ang pundok, ang simbahan, ang mga santos, si Maria or si Jesus? Ato nang sigutan karon, nindot kini mga igsoon. Okay? So, shout out na ko ang tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Nahurot na akong shout out. Shout out, okay, from Karkar, Cebu. Ako na, ang balik ko, no? Shout out sa ako ang mga igsuonan ug mga followers na to sa Karkar, Cebu, especially sa Christ Kingdom Outreach. Okay? Actually, usa na siya sa outreach ni Apostle Jimmy Vargas, a good friend of mine, alagad sa Ginoo. And akong gi-shout out diha si akong sister diha, si kaning nao Chichi Richie ug iyang husband nga si Brad Ryan. Salamat sa inyong pag-atiman sa time nga diha ko. O wala mo napulaan nga inyo kung gandamag, pamahaw, paniudto, panihapon. Salamat sa Ginoo. Ang Ginoo magabalos. Praise the Lord. Especially, no, akong shout out ang sa to Christ Kingdom Outreach nga naa sa Albor, Liboron. Ako na sayo, mauna siya. Sinulat sa tao nga gigamhan sa bala ang Espiritu Santo from Kandihay, Bohol. Sakto, Hilda Luwang. Ikaw ba ni? Hilda. Luwang ba to, Plido? Okay, Pastor. How to deny ourselves? Praise the Lord. Deny good ka ng ana ni siya, sister. Isa mo ni, Holy Rab. How to deny ourselves? Example, ako, kita, na hindi man kalikayan kay tao ra tawhanon ta, yan natay craving ba? Kaniya itong flesh, mag-crave ni, example, ganahan ta mo buhat og mga butang malipay ang atong flesh lang unod. And then, dili malipay ang Ginoo. Kung imong balibaran ang imong flesh or unod, atong gidinay, atong kagalingon. And the best way to deny ourselves is to walk in the Spirit. Ingon na pulang sa Ginoo nga, walk in the Spirit so that you will not fulfill the lust of the flesh. Kaniya itong flesh na ni mga kailibgon. Pero kung kanunay tang naglakaw sa Espiritu, sama sa kanunay tang nagbasa sa pulong sa Ginoo, magpuasa ba ta, no, mo-attend ang mga Bible study, mga small groups, mga discipleships, simba, no, magampo ta, magdaig ta, that's walking in the Spirit na. And that way, kaya na to i-deny or patyon ang kailibgon sa unod. God bless, igsoon. Shout out, Pastor, watching from Kidapawan City, North Cotabato, Jill Piratis. Okay, thank you. And anyway, ayaw kalimot i-mention yung mga higala sa comment section and i-type at followers at highlights kay nindot ni igsoon para makabalo bitaw ang uban nga unsa joy maghatag og kaluwasan or kinsa or kinsay maghatag og kinabuhing walay katapusan or kaluwasan.
Ang simbahan ba o relihiyon or si Jesus? Bisag kabalo na mo diha, pero ato dyan yung palauman og maayo ba? Aron malig-on pag yun yung tubag kung na yung mangutanan ninyo. Amen? So, let's start na siguro mga igsoon kay after lakaw na sad ko. Busy kay ta igsoon kay na yung mga appointment ba. Okay? So, and before we start, first and foremost, as always, let's welcome the presence of the Lord. Kay kung wala siya mga igsoon, wala tayong mahimo. Amen? So, we need His presence right now and the guidance of the Holy Spirit nga mo pataliwala, mo patunga para atong masabtan, mapalawman ang pulong sa Ginoo. Amen? Before that, shout out din akong Pisigami family. Pisigami family, Luzon, Visayas, and Mindanao. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord God sa imong kamaayo Ginoo. Salamat nga imong minggidasig karon Lord nga mamalandong sa imong balaang pulong. Ang mga tao karon, ang ubang mga tao karon Lord, busy kayo. Busy ka sa trabaho, negosyo, busy sa pagpaningkamot, sige gukod og kwarta, wala na time sa pulong nimo. Apan salamat Lord nga ining taknaa, gitagaan mi nimo higayon nga mamalandong sa imong pulong. Lord, andama mong kasing-kasing. Limpyuhi kami, hinluy among kasing-kasing among panudlanan nga espirituhanon. Aron among masalod ang espirituhanong panalangin karong kahaponon, walay masayang, walay mausik Ginoo. And Lord God, among gi-welcome imong Holy Spirit nga mo'y mugiya ug mutudlo kanamo Ginoo. Kay wala mi magsalig sa among kaugalingong kaalam, but we always rely and we always dependent to the power of the Holy Spirit. Lord, we honor you, we adore you, we glorify you. This afternoon, wala mi nagpataas og pastor, wala mi nag-isa og simbahan, wala mi nag-isa og relihiyon, but we lift up only the name of Jesus Christ. Tungod kay walay laing nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo, bugtong si Jesus lamang. Walay nagpalansang nga pastor, pari, ministro, or any preacher, but only Jesus did that at the cross of Calvary. So Lord God, ikaw lamang among bataas. It's all about you this afternoon. And Lord, I pray, samtang mamati mi sa imong pulong, tuguti nga among mabati imong gahom, among mabati imong presensya, imong hikap, imong gakus, among mabati imong comfort this afternoon. Holy Spirit, have your way. This is your moment. Let your will be done. Thank you for the peace of mind, Lord God. This is our prayer, and thank you for the victory. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Let's go. Balik-balik unya sa karkar. Lami kayong kuan sis kanang si Charon. Kabalo ba kasi nga gahapon pa nahurot ang ampaw. Kung nagtanaw ko TV ba sige kog kaon. Salamat kayo si Irigay ko Pastor Cyril og ni Pastora. Alright? Yes, balik-balik mi puhon. Nagplano na mi unya tanaw lang ni namo. Kay duol ra kayo pwede ra kayo magdalag sa kenan basta matimingan, magrasyahan ba. Kay mang-inquire pasad mi og pilay-piliti from Luon Argao niya ilabang sa kenan. Pero mao lang gyapon sugaton gyapon mi kay di man mi katuod. No, pwede gali magmotor, depende lang ni. Pwede na sa dili kay masugaton mami ninyo. Shout out Pastor watching from Jose Dalman. ZN, God bless. Okay, from Arlene Baguod. God bless Pastor watching from Consolacion, Cebu. Consolacion, okay. Sister Rodela Tonyakaw. Tonyakaw akong amigo diri. Pastor Tonyakaw sa Luon. Okay, let's start. Palihog og share ha. Atong lanugo ni pulong sa Ginoo igsoon. Praise the Lord. Teksto na to. Nining kapunon. Ari makita sa 1 Juan. Pero again, please share our life kay diri na to tagaag katinawan. Atong klaron kung kinsa og unsa joy makaluwas nato. Ang simbahan ba reliyon or si Jesus? Ang santos ba si Maria or si Jesus? Atong klarohon What ay laing basihan Biblia? Kay niingon ang Juan 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Mao niya itong basihan. This is the truth. Okay? So what ay laing basihan nga doktrina o atong isgutan karon pulong sa Ginoo. Atong pasultiyon ang pulong sa Ginoo, dili ako, dili kita. Pasultiyon na to kung kinsa joy makaluwas, ang relihiyon ba, ang pundok ba, ang simbahan ba, si Maria ba, ang santos ba, ang mga santos or si Jesus. Yeah, di ba mao nang i-share igsoon?
Hello, Pastor, maing hapon. Hey, Jesus Rajod. Okay. Binuhatan 412. Thank you, Brother Noel Cesar. Good afternoon, Pastor. God bless po. God bless you more, Brother Aljon Amandoron. Thank you for watching. Let's start. Here we go. 1 Juan 5, 11 hangtod sa 13. Atong basahon ron dire kung kinsa joy maghatag og kinabuhing walay katapusan. I'm watching from daan palagi ko ikaw din na Sister Hilda. Naraba ko skandihay adi day. Mabini day na ko mabini sis karong kana bitawng dayeg mabini. Murag naka-attend naman siguro mo ni nakatukar gali siguro mo ni. Dayeg mabini gichatan ko ni pastora Zam Trigo kay ako daw mo challenge sa mga audience. Kita ta dito Okay, shout out, watch out for us. For me, Mabini, Bohol 23, siguro to. Dayig Mabini, na ako diha. Okay. 1 Juan 5, 11 hangtod sa 13. Pulong sa Ginoo nag-ingon. Kasi nag-ingon na ni si Saint John, si Santos Juan. Ingon siya. Ang pagpamatuod mao kini. Ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug anaa kini sa iyang anak. Of course, si Jesus iyang anak. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mudawat sa anak sa Dios wala makabaton sa maong kinabuhi. Gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Ako balikon mga igsoon ha. Again, 1 Juan 5:11 hangtod sa 13. Ang pagpamatuod mao kini. Ang Diyos Amahan, naghatag ka na to sa kinabuhing walay katapusan o anaa kini sa iyang anak, si Jesus. Ang midawat sa anak, may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mo dawat sa anak sa Diyos, wala makabaton sa maong kinabuhi. Gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Diyos, aron masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan ng Diyos magapanalangin. Sa iyang balaang pulong, giuhaw na po ko. Pasensya na mo ikson kay basta kakoy mo share muwali ibuga ginana kong mayo og mapagaw ko ani basta para sa Ginoo. Nagampo bitaw ko nga mabalik unta to akong tingog kay sauna tigkanta ko and then tungod aning singgit na ko usay magwali. Daghang kay schedule pagawon bitaw pero at least napagaw ko para sa kaymayaan sa Ginoo. So ato nadungog karon mga igsoon ang giingon ni Saint John. Ingon siya ang pagpamatuod mao kini. Paminaw mo. Ang Diyos naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan. Okay? Ug anaa kini sa iyang anak. Okay, John 3:16, sakto. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him, His Son, Jesus, dili malaglag kung dili makabaton, o kinabuhing walay katapusan. So iyang gisulti sa dili igsoon ni John sa 1 John 5:11. Ang Diyos naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug anaa kini sa iyang anak. Amen. So sa diri pa lang nga linyada igso natubag na ang atong tema nga kinsa man gyud maghatag og kaluwasan or maghatag og kinabuhing walay katapusan. Ang relihiyon ba, ang simbahan ba, ang santos ba, si Maria ba or ang anak? Kinsa man gyud karon natubag na unsay gingon diri oh. Ang Diyos naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug anaa kini sa iyang anak. Klaro kayo, anak kini sa iyang anak. Wala mo ingon, anak kini sa simbahan, anak kini sa pundok, anak kini sa relihiyon, anak kini sa mga santos, anak kini Maria. Wala ang magahatag natog kinabuhing walay katapusan. Ang anak sa Diyos, ug walay lain nga iyang anak nga iyang gihatag sa John 3:16. Si Jesus ang nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Amen? Nya sa verse 12, ningingon diri sa 1 John 5:12, ang midawat sa anak, may kinabuhing walay katapusan. Ako nang gi-share niyo mga igsoon kay kabalo mo. Dili tanan aktibo sa simbahan. Tinuod nga ning tuog ni dawat ni Jesus. Dili tanan nga nasa sulod sa simbahan naa ni Jesus. Nalang sila sa simbahan pero ang ilang kasing-kasing ug ang ilang hunahuna layo ras tinuod. Mabito ingon ang propeta Isaiah, and then gi-refresh ni Jesus nga these people worship me with their lips or honor me with their lips but their heart are far from me. Pwede man na igsoon nga aktibo ka sa relihiyon, aktibo ka sa imong pundok pero wa kay relasyon ni Jesus, no?
Mao na nga ang tinuod yun nga maghatag natog kaluwasan or kinabuhing walay katapusan, dili ang relihiyon. Kay bisag sakto pa na nga pundok o relihiyon, sigurado day ta nga ning ang ning sulo diha, na diha ning simba tawhana, tinuod na nga na relasyon ni Kristo. Kay bisag moingon pa kag mao gyud niya mong tinuod nga mao gyud ang saktong pundok, pastor. Kani kay nga naman mingtomi ni Hesus mao ni bla bla bla, pero sure ka nga ang tanan nga ning sulod diha nadyo'y relasyon ni Hesus? Kay kung moingon kag naa, mo reflect man na sa binuhatan. Amen. Mao na nga ang relihiyon, pundok, di gyud na mao ang basihan nga maluwas ta or makabaton ta og kinabuhing walay katapusan. Although naay mga pundok nga natunong pod kay giya, pero giya ra gyapon siya. Ang maghatag yun nato igsoon og kinabuhing walay katapusan, giingon diri mga igsoon, anaa kini sa iyang anak si Hesus. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mo dawat sa anak sa Dios, wala makabaton sa maong kinabuhi. Kay narabay pundok pod nga dili mo tuo ni Kristo. No? Pero sige ginambog nga sakto sila ilang pundok. Pero kung ato basihan ang balaang kasulatan kay Bible based man ta, wala man tayo laing gibasihan nga libro kung dili ang balaang kasulatan ng Biblia. Nag-ingon dire nga makabaton kita og kinabuhing walay katapusan, gihatag kini sa Dios pinaagi sa iyang anak. Okay? Sa verse 13 gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios, nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios, wala lain na ngalan na ni Hesus. Aron masayod kamo nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Sa ato pa rin mga igsoon, way laing ngalan sa silong sa langit ug sa yuta nga maghatag natog kinabuhing walay katapusan. Si Jesus ra, dili si Pablo, dili si Pedro, dili ang mga santos, dili si Maria. Kung dili bugtong si Jesus lamang kay ang gimensyon diri mga igsoon, no? Ang maghatag sa kinabuhing walay katapusan, ana kini sa iyang anak. Kinsa may anak sa Dios? Si Jesus. Dili si Maria. Dili isong mga santos, si Jesus lamang igsoon. Mabitaw sa John 19:26, basahon ako niya. Kato bitaw ang gilansang si Jesus, tanawa. John 19:26 akong basahon, ako ni balikon pagbasa. New Living Translation ta. John 19:26 ingon diri, when Jesus saw his mother standing there, iyang gimina ni si Maria. When Jesus saw his mother standing there beside the disciple he loved, he said to her, "Dear woman, here is your son." Kabantay mo? Even si Maria, gitawag ra ni Jesus, og babae, woman, ani ang imong anak. No? Kay even si Maria nag-need og salvation. Kung si Mary, wala mo tuo ni Jesus. Bisag instrumento siya para matao si Jesus. Kung dili siya o wala siya mo tuo ni Jesus, pwede siya nga di maluwas. But sad to say, na mga tao nga, grabe ilang pagtuo ni Maria, ilang panghaukan-haukan, gakson-gakson, ludhan pa. Ang uban mo ingon nga, ako, yes, tinuod ni realidad ni. Ang uban mo ingon nga, wala man mining simba ni Maria, pero kanang muluhod ka, there's something different. Ana, igsoon kay, ang uban mo ingon man nga, pastor na si Maria among gitanaw kay, wala man mining luhod, pastor. Wala man mining nagsimba ni pastor, pero nganong imong taga-agbuwak. Nami picture ni Maria, pastor, nami picture nila ni Maone, nila ni San Pablo, San Pedro, unsa na mga santos bitaw. Kay parehar ko ni pastor nga realidad lang niya. Parehar ko ni pastor nga kanang naa bitaw tay picture pud sa atong mama, atong papa, atong anak bitaw. Ana ra ko na siya the same anak pero lahi man. Ang imong picture sa imong mama nga imong gibutang diha sa imong bungbong, imo din ang gihawkan-hawkan, gibutangan din imo buwak, imo din ludhan. Once mo luhod gali kay igsoon og imong gipakadak-an og maayo, mura nag imong gisimba gyud. Sorry kayo pero mao ginang kamatuoran. Wala ko mo judge pero that's the truth. Even si Mary dili kaluwas nato because Mary need to be saved as well. If Mary did not believe in Jesus, even though Mary was Jesus' instrument para matao siya, kung di siya motuo ni Kristo, di ka po siya maluwas. Ang uban maingon nga, muagi magita sa inahan before sa anak. Diba? I respect that. But speaking of salvation and speaking of eternal life, kung kinsay maghatag na to eternal life, dili si Maria. Si Jesus lamang. Dili ang simbahan. Si Jesus lamang. Dili ang santos. Si Jesus lamang. Tagaan tamog santos ha. Ingon diri igsoon ang Acts 10:25 hangtod sa 26. Again,
Acts 10:25 to 26, ingon pulong sa Ginoo. As Peter entered his home, Cornelius fell at his feet and worshiped him. But Peter pulled him up and said, "Stand up, I'm a human being just like you." Kabantay mo, bisan si Pedro, wala mo sugot nga ludhan. Wala mo sugot nga simbahon. Ingon siya, parihar ako nimo tao. Ang angayng simbahon, walay lain, kung dili si Jesus ra gyud mga igsoon. Klaro kayo igsoon, tinaw kayo. Hayag pa sa sidlak sa adlaw. Nga way lain nga makaluwas nato, dili ang relihiyon, dili ang simbahan, dili ang pundok. So dili ta mo ingon og pwede nga mingon nga mao ni sakto kami no. Ang sakto ang Ginoo ra gyud. Amen. Kay way lain nag-ingon sa pulong sa Ginoo base sa teksto nga atong gibasa karon nga maghatag og kinabuhing walay katapusan. Ang Dios naghatag kanato ana pinaagi sa iyang anak nga si Jesus. Amen. Si Jesus ra gyud igsoon way lain, no? Kay ako na ning balik-balik mga igsoon bisag moingon pa ka og sakto na nga reliyon or pundok. Yes, praise the Lord kung sakto na nga pundok pero instrumento ra gyapon na. Di ta makapanghambog kay kana pud nga pundok wa ka kabalo. Dili pud tanan niya. Nga naa sa sulod ana nga pundok. Yes, ang uban siguro naluwas na ani sulod na lang pundok kay na sila hingpit nga relasyon sa Ginoo pero ang uban niya pwede ra na nagsimba-simba. Pwede ra na diha nagpa-attendance, no? Pwede ra na ning simba kay tulumanon niya nga ating simba kay adlaw nga ating simba. Pero ang tinuod, ang unahuna og kasing-kasing na wala sa Ginoo og makita na sa ilang binuhatan, makita na sa bunga. Dili pa pasabot kay ning sulod ka sa simbahan. Wa na. Luwas na ka ning sulod ka sa simbahan. Kay sakto na nga simbahan. Mao na ang kamatuoran niya nagtudlo sa kamatuoran nga way laing makaluwas si Kristo na. Dili pud pasabot nga luwas na ka kung mosulod ka diha, maluwas lang ka kung aduna kay hingpit nga relasyon ni Kristo. Kay pwede ka ning sulod kay nang chicks ra. Ning sulod ka diha kay kada paniud kay kada human simba na ikaon. Ning sulod ka diha kay nakay gipanguyaban. Ning sulod ka diha kay nakay plano nga dili mayo na kay motibo kay mamaylo ka sa pastor. Amen. Mo na mga igsoon nga way lain John maghatag og kaluwasan nato or kinabuhing walay katapusan ngalan lamang ni Hesus. Amen. Si Jesus ra gyud igsoon. Dili religion. So mao na nga ang uban maluoy ko kay magsigingon nga sila ra gyud ang naluwas, sila ra gyud ang gitawag og sakto niya, sila ang tinukod sa Dios. Kay sila ang simbahan nga gitukod ni Hesus. Unya kamo dia mga sulpot man mo, mga kulto. Kana yung simbahan dia mga si tawag na ilang pangyaw-yaw na to, looy kay i-down tag may irokon babat. Kung tinuod lagi nga natunong og sakto mo, anha na magdaog sa binuhatan. Mga igsoon kay nganuman ang simbahan dili na makaluwas one time na ako disciple nga nabag-o na. Naluoy ko igsoon sa naglutos niya kay ingon siya, bisan palagig nabag-o ka according sa one of my disciples. Mingtugan siya nako. Giingnan daw siya nga. Giingnan ko pastor nga bisan pa kunog nabag-o siya, wala gyapon nay kwenta kay wala siya sa simbahan nga tinukod sa Dios. Sugot mo ana. Bahala kunog nabag-o bitaw ka, nabag-o yes. Di na ka mo inom, di na ka mo sigarilyo, di na ka mo suyop og siyabo. Di wa na ka na mabay pero naman ka nagsimba ila Pastor James. Sayang. Wa gyapon ka naluwas kay ilang gibasihan igsuon sa kaluwasan, simbahan which is contradict sa atong gibasa karon. Kaing basihan sa kaluwasan, way lain, ngalan ni Jesus. Ang basihan sa kinabuhing walay katapusan o ang yawis kinabuhing walay katapusan. Klaro kay diri sa 1 Juan 5:11, ang pagpamatuod mao kini ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug anaa kini sa iyang anak, sa iyang anak. Kisa may anak niya, si Jesus. Niingon ba og anak kini sa simbahan? Naluoy ko kay ingon siya. Actually naluya gito siya. Pero salamat sa Ginoo nga nabalik ra pud siya og kadasig pero naluya siya kay walay bili ang kabag-uhan daw niya nga di na unta siya musuyop og syabo. Pero giingnan siya nga bisan pag nabag-o ka wa nay kwenta kay wa man ka na sulod sa simbahan nga tinukod sa Dios. Kay mao to nga wala lang siya nakiglalis. Sadly mga igsoon, still ningingon sila ang uban mo ingon nga sila ang sakto tinukod sa Dios pero ang ilang binuhatan naikabit, palahubog, adik-adik, kriminal.
Daghang kay binuhatan nagpuyo sa kailayan, naglibin-libin. Wa mo ko mo judge pero tinuod ni. Ingana ba nang tinuod ta nga naluwas na? Ingana ba na kung natunong ta igsoon? Kung moingon ta mga igsoon kung nabatunan na gyud nato ang kaluwasan ug kinabuhing walay katapusan, sakto ta. Nya natay Kristo, di ko mutuo nga suguon ka sa Ginoo na, suguon ka sa Ginoo day magadik-adik. Suguon ka sa Ginoo nga dili ka anis sa imong asawa urbana kinakay kabit. Suguon ka sa Ginoo nga mauni mauna. Ang uban moingon man nga natural ra mo guna pastor kay tao ra man ta. Ang importante natunong mi sa saktong simbahan sayop gyapon na. Kung sakto yung simbahan, sakto po ang atong binuhatan. Lisod po kung sakto atong simbahan pero wata na bag-o atong binuhatan hiwi wa makita ang Ginoo sa atong binuhatan. Kung saan pagsakto na, kung si Kristo ang atong punuan, makita siya sa mga bunga na to, sa atong binuhatan, sa atong batasan, sa atong sinultian, natay kahadlok sa Ginoo. Lahi ta, kay makita ang Ginoo na to, makapugong ta sa atong kagalingon, kay maingon man ang uban nga, kuan manggod ka ng normal man na kay tao ra ta, yes tao ra ta, niya ato lang tuyuan. Dagko na kay ng mga bit, dagko na kay ng ubang mga sala, diha nga mga grabe na dyan ka iba, no? Yes, makasala man ta, pero di tuyoon o di planuhan. Mao ni akong gibalik-balik, no? So sadly ba, ako lang ng example kay luoy kayo kung sa akong disciple gigingnan. O lagi mao na nabag-o na ka. Wala di na ka musuyop. Pero maimpirno gyapon ka kayawa man na yung simbahan. Ana bitaw grabe kay mo judge ba pero tanawon ang batasan niya. Akong gi-search mga igsoon kay marites man pug kong gamay. Akong gi-search sayang silingan ngil-ad og batasan. Nung ngil-ad og batasan nga na man na sa bugiro man na siya pastor, no? Ngil-ad og batasan pero manaway din nato mga igsoon, manaway kay sayop daw ta ana. Ako bisan ako. Di kong bili ba ng pastor James, tinuod adik-adik na sa una. Karon wala na bisyo, di na mo inom, sigarilyo, di na tanan, wala na na. Pero looy lang na yung kinabuhi kay wa siya natunong sa simbahan nga tinukod sa Dios. Ako wa man ko mangambog pod nga kaning sakto. Pero biblically naadyo bunga na. Kung maingon ka nga naluwas ka, kung maingon ka nga nakaambit na ta sa gitawag o gasa sa Ginoo sa kinabuhing walay katapusan. Mao man ay giingon sa Bible, ning tuo man ta kay ang gingon diri sa tanan nga ning tuo ni og nidawat sa mneo. Ang nidawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Okay? So, pagtuom niya tuwa kay ning dawat man ta ni Kristo. Amen? O siyempre, ning tuo ta nga natay kinabuhing walay katapusan. Ug labaw sa tanan igsoon makita man na sa binuhatan. Mao gyud na siya nga tuang puhunan ra kay sa panahon karon daghan kay moingon nga nakabato na may kinabuhing walay katapusan, naglakaw mis kamatuoran pero ari gyud na magdaog sa binuhatan sa bunga. That is why again ako ning balik-balik igsoon ba ingon si Jesus, by their fruits we know them. Sa bunga sa binuhatan makita. Amen. Mao to nga ako lang siyang gidasig tong akong disciple nga padayon lang kay kaning atong pagpangalagad sa Ginoo dili man ni pang tao pang Ginoo man ni. Normally gyud na si Jesus gali gilutos man si Jesus gibugal-bugalan kita sad ganing sunod niya bugal-bugalan kita. Kabantay mo igsoon subo pa malandungon di ba? Kay sayunan ka nga sayang lang ang na sinati natong kabag-uhan sa una palahubog ta, sa una himabay ta natay daghang kabit, sa una bisyoso kay ta nya karon nga natay Kristo nabago atong kinabuhi pero ingnon gyapon ta nga wag gyapon mo ikwenta kay ang tinuod nga nakabaton og kaluwasan kami bisig na bag-o mo pero man mo sa saktong simbahan. So ilang gibasihan igsoon sa kaluwasan simbahan pero ang Bible ang basihan si Jesus. Amen. Relasyon ni Jesus. Ngano ni pastor? Kanina mong simbahan wala ming tuong Jesus, tuo mami. Parehara man ta Ginoo, yes, tuo lagi mo. Pero ningon ang pulong sa Ginoo. Dili tanan magtawag Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kadto lamang nagsubay sa kabubuton sa atong amahan nga nasa langit. Kung nintuo ta, musunod pud ta, di na magbuwag. Again akong balikon, kung nintuo ta ni Jesus nga may atong manluluwas, musunod ta. Di kay nintuo ta pero mutuo pud ta sa atong kabit. Mituo ta pero tuwa nagtago ka dito nagsuyop ka. Mituo ka pero nakakay sekreto kayo nga account para mo chat ka sa chicks nimo. Unsa man ang pagtuo ha? Pagtuo patay kung way buhat. Amen. Mao na mga igsoon nga gipahinumduman ta karong kapunon nga way lain gyud nga Yahweh or paagi nga makabatuntag kaluwasan, makabatunta og kinabuhing walay katapusan, dili ang simbahan, dili ang relihiyon, dili ang pundok, dili ang pastor, dili ang santos, dili ang mga pare. Yes, tinuod. Dili ang si Maria.
bugtong si Jesus lamang. Nay ubang mga tao giya lang na sila pero dili na sila ang makaingon nga makabaton tag kaluwasan. Labi na gyud kanang simbahan kay ang uban man gud. Ang tirada nila is moingon sila nga sakto gyud ilang simbahan. Sayangan ninyo Para atong one time hinon ako to siyang grispito pero kanang nalang ko'y nagunahuna sa ko ba? Mao ba? Grabe ka siya mo judge ba? Ana siya. Sayangan ni mo pastor na-bless ko nimo kay nabago na ka. Wala na kay bisyo. Na-inspired ko actually sa imong testimony. Pero mukaon magagbaboy, impirno kay mga gi-judge ko niya ba? Di gali siya Ginoo. Sagdi lang ko kay makita raman ta sa hukmanan. Ang importante atong kinabuhi panalangin kay nabitaw ko'y kaila di mo kaog baboy pero musuyok. Nakoy kaila di mo kaog baboy pero adik og pornography. Nakoy kaila bitaw di mo kaog baboy pero grabe ka adik og scatter. Sige lang pamutbot pangilad. Nakoy kaila di mo kaog baboy pero unsa man pastor? Sikreto nga naikabit. Di ba? So di kita ka judge. Si Lord ragid. No? Ang uban maingon nga sila sakto bitaw. So kami ang luwas, kami sige hala kamo maluwas pero ari jud ko tuo sa Bible. Way lain maghatag og kaluwasan. Si Jesus ra. Mao bitaw ningon ang John 14:6, I am the way, the truth and the life. Karon daghang kay sig debate kay sila jud sakto pero ako di ko magkidebate kay kabalo ko nga way laing makaluwas si Jesus lamang. Mao nang balhin diri pastor. Kay pareha naman ta si Jesus. Nganong balhin man ko nga ako karon igsuon. Sigurado ko sa akong nasinati nga kaluwasan. Hambuga nimo. Yes, sigurado ko kay ngano man mingtuo ko ni Jesus nga may akong manluluwas, ako siyang gidawat sa akong kasing-kasing. Okay, ug tungod sa iyang balaang dugo nga giula ibabaw sa krus sa Kalbaryo nakabaton ko kaluwasan karon gitubos ko sa akong mga sala ug aside from that nay resulta nga kabaguhan. Amen. Mao man importante mao na nga I'm certain 100%, 101% nga saved na gid ko according to the word of God and according to the signs. Kaya na po resulta nga kabaguhan. Wa ko nang hambog sa akong kabaguhan kay di man nila ko hinaguan. Nabago ra man ko kalit sukad na abot si Kristo nako. Kay uban mo ingon ako. Kana si Pastor James nag-follow day ka ng mabungawong Kristiyano bulala man ang tawhana bugiro sig paghambog sa iyang kabaguhan nang hambog dai ko. Ang akong kabaguhan, syempre i-share na ko kay testimony man na. Ako ko nang i-share isip pagpamatuod nga na ako'y Kristo sa dugan kay ang akong kabaguhan wa man na nako hagui. Wa man ko'y effort anang gihimo, automatic ra man na siya ang kabaguhan ning sunod. Sadang na ako'y hingpit nga relasyon ni Kristo. Nya sugo po na sa Ginoo nga i-share tong testimony. Di ba? Kung naning balik-balik ato bitong nabuang na demon possess, mukuyog niya ingin pauli adto ay mong pamilya, sultii sa gihimo sa Ginoo nimo. Sumao nang musulti kung mao ni akong ginabuhi kay adto sa wa pa ko'y Ginoo, mao na kawatan kog offering simbahan, mga tithes and offering simbahan kay kung papa di ay pastor, kung mama pastora, pero ako nang kawaton ng offering simbahan para isuyop nako, ipalit na kog shabu, para daghan itagay nako, librehon na kog suyop ako mga barkada. Mao na akong kinabuhi nga wa pa ko'y Kristo apan karon nga nana ko'y Ginoo na usab ang tanan. Sa day na nang hambog di ko sa kabaguhan, akong gipanghambog ang ngalan ni Kristo nga may nagbag-o nako. Naunsa? No? Ang uban man dili sila kadawat kay ngano man mingtuo sila ni Kristo pero wa man nabag-o, normal man na nila. Ang importante nga mosimba lang sila, no? Yes, tinuod na. Kadaghan ako mga barkada sa una manuyop me. Yan ko magsuyop, magtagay me. Dayon iniguman mukalit na siya lakaw biya sa ko bro kay simba sa ko. Simba siya. Nagtama. Simba dito usay nakuha ni mo suwali. Daghag bagong chicks dito nindutay nay bagong babae lagi siya nagpuyo sa kuan ba. Gwapa na bayhan na no. Tanawa. Mana akong giingon nga ang simbahan di makaluwas. Ang reliyon di makaluwas. Ngalan lamang ni Kristo Jesus, si Jesus lamang makaluwas. Ug maghatag og kinabuhing walay katapusan matud pa sa pulong sa Ginoo. Kay bisag moingon pa kag sakto na nga simbahan di ka sure nga ang tanang nanimba di tinud-anay. Kay dili tanang nasa simbahan naa sa Ginoo. Dili tanan nga makita nimo nagluhod sa simbahan naa sa Ginoo nagpuyo na. Pwede na ning sulod sa simbahan kay naay gipakita ang tao. Pwede na ning sulod sa simbahan kay sa mas giingon ganina kay tulumanon nga ting simba. Pwede na ning sulod sa simbahan kay maikog mo balibad sa iyang ginikanan. Pero ang una-una layo ra. Tos awahi kay ning lingkod kay nagchat-chat ra. Di ba? Ang tinuod nga maghatag natog kaluwasan, kinabuhing walay katapusan,
bugtong si Kristo lamang. Amen. That is why I just want to promote a relationship. And that relationship, kabalo na mo, a relationship with Jesus Christ. Amen. Kay maayo kay imong relasyon sa imong simbahan. Sige panilig sa simbahan kay nagpakita ra ka, nagpa-impress ra ka, no? Hino na po'y uban nga tinud-an nay. No, dili man tanan. Pero ang ato mang gipunto gud ani is kinsa man gyud maghatag natong kaluwasan or kinabuhing walay katapusan. Ang simbahan ba, ang relihiyon or si Jesus? Si Jesus igsoon. Kisay maghatag natong kabaguhan, ang simbahan ba, ang relihiyon? Si Jesus gyapon. Amen. Ano mga igsoon nga kung naaman tay atimanon kanunay matag adlaw walay lain atong relasyon sa Ginoo. Mga ako mong gidasig taliwala sa inyong kabisi, labi na kanang mga OFW diha nga walay simba-simba kay dili pwede makasimba tungod sa inyong sitwasyon. Ako mong gidasig nga kada adlaw naagid mo'y atimanon. Kitang tanan, apil na ko ani mga igsoon. Relasyon nato sa Ginoo. Kay siya lamang ang maghatag kanatong kaluwasan. Ug usa ka adlaw matagamtaman nato ang kinabuhing walay katapusan, ang langit nga iyang giandam. Bugtong si Jesus lamang ang nagatang nato sa finishing line, ang maghatag nato og hukom usa ka adlaw. Dili ang simbahan, dili ang pastor, dili ang atong relihiyon. Mao nang ayaw pagpanghambog sa imong pundok. Ayaw ipasigarbo imong simbahan. Ayaw ipasigarbo imong pastor. Ayaw ipasigarbo imong simbahan nga nindot kayo, naitiles dako kayo kay di na makaluwas nimo. Ang makaluwas nimo og nako si Jesus lamang. Amen. Dili ang simbahan, dili ang pundok, ang relihiyon, si Jesus lamang. So aning dapita ato na pong gituldukan ang debate nga ang makaluwas daw simbahan. Kay again akong balik ko na ubang pundok nga sila lagi yung maluwas kay tinukod sila sa Ginoo. Okay, sa inyo hapon na. Pero ako, kami, kita nga nagbasa sa Bible, dili simbahan makaluwas. Hingpit nga relasyon ni Jesus. Amen? Di po ito iniingon ako nga, pataka naman ka, brad. Kung moingon kay kag-relihiyon, na ako na yung makaluwas, relihiyon ko no, kanang relihiyon nga tinukod sa Diyos. Okay. And then ako sa inginan nga, tagai ko ngan sa relihiyon ko no, brad, nga gimensyon ni Jesus sa Bible kay anha ko magpasilong or anha ko mobalin. Wa siya ikahatag pero mao lagi na siya isulti, history daw ana. Okay, wa may problema na. Kay kung moingon kay relihiyon lagi jud daw makaluwas. So ingon ko nga di man brad kung mubasa base sa Bible di man kay sa John 14:6 ingon man si Jesus, I am the way, the truth and the life. Siya man ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Di man ingon nga ang relihiyon may dalan kamatuoran kinabuhi niya. Ingon sa nako, ani man guni brad, kung maghisgot ang relihiyon, nanag na relasyon ni Jesus, dili kong tuo. Tuo mo na, ug muhisgot daw tag relihiyon, automatic na daw na ay relasyon. But na. Kadagang aktibo sa relihiyon nga naikabit, aktibo sa relihiyon nga ang kinabuhi hiwi, aktibo sa relihiyon pero ang kinabuhi naglunang sa kahilayan. Ang kinabuhi di mayong sulundon, di mayong himplo, pero aktibo sa relihiyon. Nga do you think nanay relasyon ni Jesus? Ang resulta ba ang ebidensya nga natay relasyon ni Jesus na bag-o atong kinabuhi? Ang resulta nga natay relasyon ni Jesus ang atong kinabuhi makita si Jesus. Amen. Mao na nga di ko mutuan na ilang ingon nga ang once we say daw talking about religion na daw na relasyon wala. Di ko mutuan na. Siguro ang uban pero dili tanan naa sa relihiyon na relasyon ni Kristo. Kay kung gusto kag atong pamatud-an na ari na mapamatud-an sa binuhatan. Mao na giingon ni Jesus, by their fruits we know them. Sa bunga sa binuhatan makita kung tinud-anay bagyo ng tawhana nay relasyon ni Kristo. Kay kung ang binuhatan niya hiwi, ang iyang binuhatan okay ra niya nga mangabit, okay ra niya nga unsay iyang buhaton diha nga maglunang, magsukasukas, kahubog. Unsa diha, okay ra niya nga manikas, mamakak, hambugiro, okay ra niya nga iyang gitraidor, iyang isikataw, okay ra niya ang maghimo og laing account kay nasay kabit di ay. Kung iyan ang gitolerate igsoon niya, aktibo siya sa relihiyon, meaning aktibo ra siya sa relihiyon pero wala siya ay relasyon ni Kristo. Kay ari man na makita sa ebidensya, ang ebidensya ang atong binuhatan. Amen. Diha ta magdaog na unsa. No, mao na mga igsoon nga way lain nga atong gi-promote. Way lain nga atong gipataas o gituboy gisgutan
nga ngalan nga maghatag natog kaluwasan or kinabuhing walay katapusan. Ngalan lamang ni Jesus, dili ngalan sa simbahan, dili santos, dili si Maria. Ngalan lamang ni Jesus. Amen. Mao na ako mong gi-encourage igsoon labi na sa mga bag-o pa nga naglibog pa sa imong kaluwasan. Sayon ra na sangpita lang si Jesus. Sangpita ang ngalan ni Jesus kay way lain nagpalansang ibabaw sa krus. Si Maria wa nagpalansang, no? Si Jesus lamang. Siya lamang ang angay natong simbahon, daigon, yukbuan, alagaran, ludhan. Di siya makita kay espiritu siya, pero imo siyang mabati. Kabantay mo kana magampo ka, Jesus, Lord, nasakitan ko. Kabantay ka, murag something na imong embrace nimo because He is Spirit. Amen. And Jesus Christ worshiper will worship Him always in spirit and in truth. Amen. So mao na igsoon. So atong gitubag, gipalawman, gipamalandungan kung kinsa gyud ang maghatag og kinabuhing walay katapusan or kinsa gyud maghatag og kaluwasan natubag na karon. Dili di ay ang relihiyon, dili ang simbahan, dili ang santos, dili si Maria, dili si Pablo, si Pedro, kundili si Jesus lamang. Sa diyang atong dawaton tuuhan siya, paharion sa tong kasing-kasing, sigurado nga makabaton tag kaluwasan ug kana nga kaluwasan maghatod or mo resulta og kinabuhing walay katapusan. Kabalo naman tayo igsoon nga duha ray atong padulngan usa ka adlaw, kinabuhing walay katapusan or pag-antos nga walay katapusan sa impierno. Ako nang gitawag og kanta nga eternal flame. Amen. Mao nay kamatuoran ug mao nay tinuod. No, so di ta pwede na mangambog kami, maluwas kami. Mao ni among pundok no. Ang maghatag jud natog kaluwasan ug kinabuhing walay katapusan, walay lain si Jesus. Kabantay mo igsoon nga mga comment nako, puro glory to God, himaya sa Ginoo, ano kay. Grasya gyud tanan sa Ginoo. Walay ato igsoon. Ang kaluwasan dili ni hinaguan kung dili grasya ni sa Ginoo. Tungod sa iyang gugma kanato, gihatag niya ang kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Amen. Mao na atong timan-an, dili relihiyon, pundok, simbahan ang makaluwas. Tanging or bugtong si Jesus lamang. Amen. That is why kung unsa ka kabisi matag adlaw, bisi ba kas trabaho or negosyo, unsa may mong kikabisihan pag eskwela, ako kang dasigon. Palihog at iman na ang relasyon nimo sa Ginoo. Kaya usahay tungod sa atong kabisi matag adlaw nalimot na ta nga naa tay relasyon sa Ginoo nga angay natong bantayan kanunay atong atimanon. Kay tungod sa imong kabisi usahay wa ka kabantay ni kang-ana ka ni distansya na layo ka sa Ginoo. Ug delikado igsoon. Kay ma-disconnect na day ka. Ma-disconnect ka sa naghatag sa kaluwasan ug maghatag or naghatag sa kinabuhing walay katapusan. Again, sa tupadi ay Christ or Jesus is the answer. Way laing tubag sa kaluwasan, tubag sa kinabuhing walay katapusan ang Yahweh. Dili ang pundok, dili ang ilagi panghambog nga relihiyon nga sila'y maluwas. Si Jesus lamang. Amen. That is why, again, every day dapat naa kay quality time ni Jesus. Na kay gitawag og quiet time with the Lord. Na kay relasyon nga atimanon. Wa may problema nang busy ka. Siguraduha nga imo jung atimanon matag adlaw imong relasyon sa Ginoo. Amen. Kaya nga atong kabag-uhan karon, ang atong kagawasan nga gikan ta sa una sa sala nga nagapos ta sa mga unsa may mga lain-laing bisyo baron unsa no, gipagawas ta karon tungod ni Kristo, nanay maintenance. Amen. Pabilin ta, padayon ta nga magsunod, magsubay sa kabubuton sa Ginoo. Padayon tagtuon sa pulong niya, ampo, worship, attend og mga Bible study, prayer meeting, small groups, discipleship, simbalay or any activity sa church, attend ta. Kay nga naman, that way atong giatiman ang atong relasyon sa Ginoo. Kay naay maintenance ang atong kabag-uhan. Amen. Ang sakinan kung dili na to ayuhon, bisag unsa pa na walay maintenance. Bisag unsa pa na siya kanindot sa brand or modelo. Bisag unsa pa na siya kamahal, pila ka milyon pa na. Unya, legit na siya nga likon kay nga sakyanan kung wala na maintenance, guba na the same sa tong relasyon ni Lord.
Kung naminaw ka karon imong mingon kasi mo kagaling nga luwas na ko. Na ako'y kinabuhing walay katapusan, pastor, kay nituo ko ni dawat ni Jesus. Praise the Lord for that. Apan kung dili nimo i-maintain igsoon nga nagsubay ka sa kabubuton sa Ginoo, dili nimo i-maintain imong personal devotion, posible nga maguba ang imong relasyon sa Ginoo. Sama sa sakyanan nga walay maintenance, maguba. Amen? That is why again, every day, we must have or we should have a personal devotion ni Jesus. Kung kabalo kang busy ka matag-adlaw, ako na ning gibalik-balik. Ihatag ang unang hugna sa imong buntag sa Ginoo. Sayo og mata. Sayo padugtog ayo si Grills kay say nga dugay ka mata yung ay ala hapit ako malit. Lord, good morning. Bantayay ko karong adlaw. Amen. Mubuo ra kay na oy labo na mag-Grills ka piting taasa. Ayaw po man tinili ang Ginoo. Ihatag imong the best time ni Lord. Amen. Because He deserve it. Kita gali dita ngayon maluwas pero iyat ang gikaluyan, iyat ang gihigugma, iyat ang gitagaang chance. That is why mo response ta niya nga ang the best atong ihatag niya. The best nga pagserbisyo. Imagine sa dagang taon ning kalibutan, usa ka nga naminaw og namati. Usa ka nga nakabalo sa kamatuoran. Nga way laing Yahweh or paagi para makabatuntag kaluwasan o kinabuhing walay katapusan. Dili ang ilang gipanghambog nga pundok, grupo, relihiyon, sikta. Kundili ngalan lamang ni Jesus or si Jesus lamang. Amen. Mahuna siya igsoon. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word this afternoon. Imo mingi pa inumduman pagbalik, Ginoo. Gi-remind me nga unsa minimo kapalangga, Ginoo. Imo ming gi-remind nga way laing makaluwas namo, maghatag kinabuhing walay katapusan. Imo ming gipahinumduman ani kay gusto ka, Lord, nga amo ning isangyaw i-share sa uban, Ginoo. Nga dili day ang pundok, grupo, relihiyon, simbahan ang maghatag namog kaluwasan o kinabuhing walay katapusan kung dili ikaw lamang, Jesus. It's all about Jesus. Ikaw lamang, Lord, kay ang simbahan pwede sad siya nga natunong ang simbahan apan dili tanan nasa sulod na hingpit nga relasyon nimo. Ang pastor, ang mga magtutudlo, magwawali or ang simbahan, ang relihiyon, pwede siya mahimong giya. Kay na may uban nga sakto ang ilang pagtulunan o doktrina kay nagbase sa Bible. Apan ang bugtong makaluwas o maghatag og kinabuhing walay katapusan, walay lain, si Jesus lamang. So Lord, thank you for this wisdom. And I pray, Lord God, nga dili namo ni siya ipabilin lang nga naa sa mong kasing-kasing kani nga pagtulunan nga nalang lamang sa mong utok ug nauna kundi amo ning ipagawas, among share sa uban kay ang uban karon luoy kayo. Ang uban karon, Lord, nagtuog na luwas sila. Ang uban karon, Ginoo, nagtuog nga aduna na sila security sa kinabuhing walay katapusan na ba ng tinuod. Wala day sila hingpit nga relasyon ni Kristo. Ug ang ilang binuhatan may nagtugan sa tanan. So Lord, ako nagaampo, Lord God, nga kani nga mensahe mo katag ni Ginoo. Ug kami nga nahibaloan ni Ginoo amo ning isulti sa uban nga way lain maghatag og kaluwasan. Dili ang simbahan, kung dili ang pagkigrelasyon ni Jesucristo ra gyud. Lord, thank you. Holy Spirit, thank you for your word this afternoon. So right now, I continue to pray to all of the viewers and listeners. Father God, bless all of them. I speak life, I speak blessing. I pray, Lord God, to those who are watching this time, who suffer illness or any diseases, Lord God, I declare healing in the mighty name of Jesus Christ. Akong gideklarar imong pulo nga pinagi sa imong labod na kabaton kami kayuhan, Ginoo. So right now, I declare healing in physical and emotional na may mga naibalatian karon any kinds of sicknesses, I declare healing in the mighty name of Jesus Christ. Especially, Lord God, healing sa emotional. Mga nasakitan, Ginoo, I declare comfort. I declare healing in the mighty name of Jesus Christ. And I pray, Lord God, sa tanang mga naiutang, maimpas na, Ginoo, in Jesus' name. Ug sa tanan nga giutangan, unya wa bayri, Ginoo, ako nagampo sa mga nangutang, hikapa, ilang kasing-kasing, Ginoo, nga mutuod sa ilang responsibilidad in Jesus' name. Ug ako nagampo, Lord God, sa tanang mga negosyante, pauswaga, Ginoo, mahimaya ka sa ilang income. Ako nagampo sa tanan nga mga trabahante, i-promote, Lord God, and may you will be glorified in their salary as well in Jesus' name para mas i-bless nimo pagid, Ginoo, kay nagingon kasi mong pulong kung kapiyalan mi kasaligan mi sa gamay piyalan mi nimo sa dagko, Ginoo. So Lord, thank you. And right now, Lord God, I pray sa tanang mga gapos sa mga lain-laing addiction, Lord God, addiction sa gambling,
unsa man nga mga any vices, Lord God, pornography, ilimnong makahubog or illegal nga droga, I declare deliverance in Jesus' name. I declare genuine transformation. And I pray, Lord God, nga muduol sila kanimo, muduol og maayo kay ikaw lamang makabag-o namo, Ginoo. Dili mi kabag-o kung kami kamera, but with your help and by the grace of the Lord, with the help of the Holy Spirit, kaya na mo mahigawas, Ginoo, sa kangit-ngit uban sa tabang nimo. Thank you, Lord God, for deliverance in Jesus' name. And also, Father God, I pray sa tanan mga nanginhanglag trabaho, tagayig trabaho, Ginoo, in Jesus' name. I declare open doors, new opportunity for a job in Jesus' name. Himuha lang silang kapiyalan po, Lord God. And sa tanan nga mga nag-ampo, nag-desire o kaluwasan sa ilang tibuok panimalay, I declare salvation to their whole family right now. In Jesus' name, we claim in your promise in the book of Acts, Lord God, nga once we believe in Jesus, we will be saved. We, and our household. So, maluwas mi, dili lang kami. Imo lang ming giuna, pero wa kay sugdan nga dili nimo tapuson. That is why I declare victory about the salvation of our whole family in Jesus' name. All in all, thank you for your word, Lord God. This time among dawaton ang kadaugan, milagro, kay bulungang butang gikan kanimo, dawaton namong mga panalangin, himo lamang ming kapiyalan. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Okay, that's all for this afternoon. Paungon di, bugno na. Akong ibalik ang himaya og dungog sa tumbuhi nga Dios. I give all the glory and honor, the highest praises and thanksgiving to the King of Kings and Lord of Lords. Praise the Lord. Nawahir ako. Okay, balik lang, brad. So that's all for this afternoon, and I declare that today is gonna be a blessed day. God will bless all the works of your hands, and all of your decision will be aligned sa plano ni Lord. And I declare God's protection will be upon you, so on. And I pray promotion sa tanang mga nanrabaho, favor sa inyong mga amo. And every step of your way right now, I declare that God will lead you to success and victory in Jesus' name. Okay, so that's all for this afternoon. See you next time. Anyway, thank you mga subscribers and followers, no? Don't forget to subscribe sa itong YouTube channel, free ra na wanay bayad YouTube channel. Okay, ang link nasa caption na nga live. Kaya ako ning ibalhin dito. Ako ning i-download karon niya, i-upload lang ko dito kay mawala ra ni in 30 days. And thank you sa mga subscribers sa nga page, no? Bisan wala mo na ako invite kay naibayad, but salamat, I appreciate it. And I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para daghan ta ma-bless sa pulong sa Ginoo. Amen. Again, that's all for this afternoon. See you again next time. Keep safe, everyone. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless. Sa payan, igsoon. God bless. Welcome, welcome.